sakit nimo. Pagkahuman niya na, doon na sa'y magmahal. When the man hurt you in the kind of animals, then she loves me not. Muna'y nahitabo sa kuha, Dulanday. That's true, Dulanday, that's true. Itago na lang ko sa pangalang Kitin. Just call me Kitin. Tindera ka ukay-ukay din sa may Lizada Uyang Guren. I am a sales lady of Ox na Ox here in Uyandurian, Davao City. Pagkabulag na mo ni Rick, akong naila-ila dahil si Alwin. When my relationship with Rick it's broken, I met another guy. His name is okay, Alvin. Alwin rather. Nagkailami sa dihang nangukay si Alwin sa mong tindahan. I met Alwin when Alwin he ox in my establishment. Yes, exactly. Nagdahong ko Dulanday. I thought Dulanday. Mo na to kalipay nga kung madangatan. I thought Dulanday. I found happiness everly after. Apan sa rin nakailan ako si Alwin. But I met again Alwin. Dito na nagsugod. Ang gap na sa akong kinabuhi. And this is the story of the story of my life. Okay, Riri. And this is Ay, damo! happy na Bra, nakadaiya na rin ko kayo kay dire pagkamanin na may mga polo dire na pa dyan may mga long sleeve dire nga puti kayo kinabguban ni sa Kuana Graveyard aniyara na rin kayo Day, kabay oy, no, kabalok ko brief mo nga pili lang, brief, ninindot kayo nga barong na pagkatulong na nga, iba na niya nga barong bakay ka rin mo ni. Ay, ato, sokdod ko doon ang barong. Pila man yung barugan eh. Para rin siya, 50 lang eh. Ikaw may kwan, binamano man ka. Dire na nga, bago ka, nabipiting ram dire. Dire, Asa sa amin ni ma. Iso lang ko ni si mo. Kaning kahon nga kwan niya, isarado lang ko ni. Ganun naman eh, sa amin. Men. Diyan lang ka, piyong. Bagay kayo, para lang natulog. Di ko ang kita. Picture lang ka, piyong, picture lang ka. 1, 2, 3, okay, takom. Tanawa lang, bagay kasi mo lang. Pagdamay ka. Ano, sulod mo ko ni mo ni kaungan sa amin. Yan, kasulod ba ng barong? Tara, bagay kayo na. At yun na magwas. Di ba okay lang, magbarong Bagay ko mapalitan yan. Ano, di ba ka mapalit to? Palitan na lang, kaya mo na nagsuon. Nakanan lang brief ako. Kasi kaya lang brief mo, gusto ka na extension, ay pwede ka. Pwede ni Sokdon. Sokda, gwapo na kaya na extension. Kagay lang. Lemon dog. Gisuot na itong driver na si Alvin. Gisuot na niya. Isa ka na rin kay lugak daw kayo. Mugawas daw ang iyang bato. Ay siya, mabudlot man ako mangustin sa kilid. I-adjust sila na naman i-adjust na sa kilid. Agay. Nausa man ka, no? Naipit akong sis.
Maipit ako, sis. Mau ba? Bibi. Adyasan naman na siya. Salamat, palitan ko na lang din. Kanalindot kayo na siya, no? Na may sleeveless tray nga tasok bukton, no? Kanitsot, Yan ako, kanira ko budget. Kala ba 5 ra na? 20 na lang din. Sige, 20. Okay na kayo na 20. Kanira, salamat ka. Kanira ko. Balik pala mo na nung ha. Ano yung aso kayo na nila mga polo, barong, pantalon. Oy, hello. Kumusta, sir? Dali, sir. O kaya rin, sir. Pagkukay, sir. Sir, o kaya ko, sir. Gupuhan niyo, eh. Miss, namoy ka ng pang-bike? Pang-bike? Kanang pang-bike ba? Kanang short pang-bike o ganang long sleeve pang-bike bitaw? Daghan dire. Sir, putihan ni mo nang sir, uy. Wala mga ka nga sa Kwan TV sa katong pugi. Pugi nga ka, sir, ba? Ikaw yun ba? Sir, Adre. So, kapili ako dire ha? Pili na ka na, sir. Pungkol ka. Si paani mo? Just call me Ketin. Tin. Wala mo kayo nagustuhan dire, Tinoy? Wala ka nagustuhan? Ikaw rin mo na kung gusto. Ay! Ano, ikaw, sir, ba? Kumidyan din yung kay kasi. Dali, sa pangalan mo, sir? Alwin Day. Alwin, Dali, sir, Alwin, Gusto mo yung gusto? Wala yun. Ikaw rin yun akong magustuhan. Oh, saka na! Ayan! Kaya ka, kayo ka na. Nagal sino kay Kuya Sir, no? Loy. Tin. Masama. Hindi na lang. Kuha akong number niya. I-text ko kung kuhaan. Sir, kabalo na ko sa anak. Dali, sir, I-text ko kung nanay stocks. Sir, bisa ko pa yung stock, sir. I-text ka na, sir, ha? Sige ha. Ina yung mga style sa mga laki ron ba? Bitaw, i-text ko pag na naka-stocks ha. Sige. Okay na sa imo, pero kung dilipog ka, Yan, malagap, dilipag ka. Okay na sa imo. Kung hindi, kung mabuhat, di ba? Sa, okay. Na, sir, ba? Na, sir. basta i-text ko ha. Sige, sir. Loading ko, sir, ha? Bye-bye, sir. Palagi mabot kita sa punto ngay nani ba? Klaro na kayo sa kuang ako ang DVD, TV. Bitaw, Kitin. Ganahan mo po kay ko sa mga. Anong ganahan man ko daw ka na ko, Bing? Ikaw, Sir Alwin ba? Kay komedyante kayo ka. Ay na pag, sir. Alwin na lang. Sige, Ma'am Alwin. Kaya si Ma'am Alwin ba? Bakit ba? Kabalo ka, Kitin. Ano man? May mga butang o sahay, dili mo may balanday ng rason. Ni Piyong siya ni istorya mo. Mula ka ako, mutago ko. Kuhan mo na siya. Gikugma, teka. Asam. Tin? Tin. Wah, ito ba yan? Tin. Piyong na ikadiyot, no? Tara! Yawan ako, ikaw ba? Piyong magugagod. Pero, usay mo nakita. Kasi nakita nga ni Piyong ka. Wala, ngit-ngit kayo. Inala kang ngit kita ko, kinaboy uwa ka. Ikaw yun ba? Diba? Ay, Tin, pwede mong tana. Oo, saman. Nakaikambal, no? Ano nakaingon man ka, Be? Ano nakaingon man ka? Nakaikambal, wala. Wala. Uy, kambal, uy. Puta, minusisa po. Naalagi kay kambal. Ano nakaingon magkangalakoy kambal, Be? Wala lagi. Anong naamagas akong kasing-kasing, Be? Napiyugas ako una-una. O, di na kay kambal. Wala. Sige. Naaman ka, ha? Ay, bugili style ani mga ubang laki ba? Kaila po yung one na pang itong chicks yung giinana. Ang karon na asawa gid niya. Gamit pa din mga inana. Pamino sa ba? Asa man. Din, sutiyan ta ka, tinagwapa man ta ka, pero muro lang kag nag-unggoy. Okay. Kung ilan ako istorya, ha?
Ano, kaluko kas pa? Ano kaya nakangawar ako kong kay? Alam nga yun, nagkupayot pa ka sa akong kasing-kasing eh. Jeng, sana ka lang ako yan. Ano yan ang nasagpaan? Kita eh. Naambalik ko dapat dili na. Electric pan na lang muna ka. Ano man? Nagtuyo ka lang muna-una. Sagpaan ba yun? Sige, I love you na. I love you. Gisukot tatak ka. Kita na din na yun. Okay, sa mami dugayan nato ni mo. Nasa tawuran saan eh. Ay, sakit kay gisagpa yung ano. Sige, ay kasi ay nagugulan ko. Asa man ani sa Galing giro. Gisa. Dili po. Dili po. Ma? Ma? Oh, na, saman. Amin ko ma. Oh, Ma, si Kitinday ma. Magabida lang. oh, may gabi ipod ni mo. Lula, mama na ko na. Mama. Ay, mama. Mama, ninin mo di ay. Oh, Hello, ati, auntie. Oh, pag mama na eh. Ay, mama. ang sama nila. Wala, buntis ko kuma. Gibikisan ko si mga anak. Ha? Dili na siyang puyo sa to ama kay Dili na ko po yung sa inyo, hama. makabato naman kagapo. Ha? Tinuod mo? Oh, nalipay jud ko ba? Okay na ni mo, ma. Oh, dayon sa amo, lingkod ba? Mahigdan ako dito sa kuwana. Dito na ko sa kuwana. Unya lang kistoryahan pa ka ni mama. Ah, pangaon sa amo, naglipay ko diri ka. Ikaw. Nagtuto na ka dira, ma. Ikaw, bukis man ka, dapat mukhang kagdagang gulay. Mga prutas, Prutas. Usang pag yun. isda, Usang pag yun. Prutas lang isda. karne. Dili kay palabig karne pero kito mga ng prutas ikaw na bahala ni kitin ma di naman ko na ako sa gusto patindahan sa Lisada yung gurin kayo kay balo na kainit kayo niya maunsa pa lang nasa dito. Oh, okay ra kayo nak, uy. Nya, Basta pagkauna mo. ma okay ra nimo ma ha. Okay. Oh, lagi. Okay ra ba ka na ni mo, ma? Ate manong sana ko inyong kwarto. Sige, ati man na sa dito. Kasi kuha na, mamayat na mong kwarto. Sitting here eating my heart out, waiting for some lovers to come. Dere, kayo, dere, lalap ako, kayo mo, kayame. Uy, Marie! Oy, asaman, Marie. Madali mo tiyan, Marie. Uy, mama kagibarang. Alang God, Marie, kabalubya ka sa kong bana, Marie, nga. Uy, namin niya naman ni Alwin, mapa. Wala pa. Para magyapon, maminyo, magbulag magyapon pa kami. Okay pa man kayo, Ming Alwin, Marie. Oo pa. Wala mo kang pare para nagbahay naman gusto. Ano kayo ka makakalagmahay? Kayo pag na Marie, oy. Ikaw, Marie, ba? Kay, mangsulsulay lagi ka, dira, Uy, naku, gusto mo ito si Marie ni mo. Ay, ako lapot ato niya. Ako gusto, ako, Ate Margit, ako harag yung kuhan, kaya mo awat ng mga baby. Close parents sila ni Rodil. Gusto sila? Mau pa. Ako, sa ka-close mo si Matakabalo. Ay, by the way. Sama. Ikaw kayo, uy, napakoy bagong abot dito nga. Stocks, wapin ako gabrihan. Onya, ganun rin ba? Gabriel, din mo na, ano? Gabriel, pala ni mo kay kanyan ni Kadre? Musa dyan kay kakamari ba? Dili ka ni ko gusto kay. Dili mahalin na ako mga daan din na bahaw na niya. Kung ka ng mga baon ni mo, dali rami na tughunga na. Ay, dili na ko mari. Uy, wala makilamig ka storya. God, musa kayo ka ba? Di mo sayang mo, lagum na kayo lang. Dere, kayo, kayo namin, dere, pre, party, bra. Naghan, bakos. Bes.
Ay, balik lagi kanong. Sa mayunin ako niya akong ipalit ng pipal. Ano yung ulit na nimo? Kanawa, grabing bunin ako. Ay, gilakangan na na nimo. Dili na na pwede balik. Sama ni, grabing magkain ni. Ipabukalan mo na pagsuot nimo. Wala. Batog ra kagibun ka. Ang pabukalan pa na ini. Oh, ipabukalan pa na. Oh, sa day kag Richard mo nagsuot na. Alangan nga. Wama ko'y brep, bilain may kay gisalab na ko dito. Tinga ko pagkagabi, di naman ko katol sa kakatol. Nausan. No, hindi ko na problema, no? Kaya ko na ko na din. Kanawa daw na sa may liog na kubig, Yun, kakatol ako pala sa liyong ni mong bonek. Yan sa libre mo brave di ay. Gimaskara, maguna ko na. Ayaw! Aha. Aha. Was ist los mit dir, mein Schatz? Aha. Geht es immer nur bergab? Aha. Asa riskitin ma? Ha? Naninda? Ibaging nanta kain na to patindahan ko yung kay sa yung green. Kiinit kayo ron. Ni mo sa to siya dito. Ang namugos man. Mga nakay na rabat to. Namugos man siya. Magtinda daw siya. Kay gilay siya sa balay. Ha? Gilay siya dari sa balay. Iingnan natin ka nga. Ayaw na lagi. Pastilan hindi mo eh. Oh, sige, paso na ako. Ayaw na. Kung sintidor yung kay ka. Kung nalim mo apa. Hello? Unsa? Sige. Paanan ako. Sige, bye. Hanak, nasa matulak. Mga anak, duskitin na. Ha, tara. Pre, Ako ang gidalay mga asawa din sa hospital, pre. Kaya para mga anak, pre. salamat kay pre, ha? Okay na, pre. Ikat sa pre. Sige, pre. Dok? Uy, ikaw mo'y amahan na ning maong bata. Dok, nanganak na day, Dok. Dok, kamusta man, Dok? Unsa man sa imong tanaw, nga na naman, wala man ang bata na siyang kilid. Unsa sa tanaw ni mo na? Ha? Unsa mong kado? Bright ba yung kado nga pagkatanaw? Wala mo yung kasabot siguro. Tin. Ay, kasakit. Uy, kasakit. Uy. Ma, Sakit mo na yung mga anak di ay, no? tanaw mo yung mga apo mo. Gani, gwapo kaya akong apo. Babae na mo. Ay, tayo, hindi ko natanggol. Ay, kakuyot. Babae na mo. Ay, ka-cute. Alwin, ano ba yung anak mo? Sabi itong tawagan dahil kung mo naman ka naman magpapauy, mangupang. Alwin, nagkayun kayong uwing. Sige, ano lang. Tart lang, tart. Okay na siya tart? Parts lang. Tart lang. Parts lang. Kasi parts mo ako, ako tart. Sige, parts. Sige, tart. No. Tanaw yung mga apo mo, ikukugos mo. Gani, nay. Ganagi ka sa ako apo. Di ba siya kanahanin mo, man? Di ba siya kanahanin mo? Ilong na. Ilong na, baby. Tama na. Ayaw ko pasangin li, ha? Tart, ayaw ka na, tart, pagstorya, tart. Ting Wala ko, paminaw. wala ko na ginana. Ayaw ko nga naapad kay wala ko nagbinuwang ayaw ko. Kung saan man ni tart, ganun nang ita magkaglayang babae. Wala ka na kontento sa kuha? Ha? Nalaga din tayo, alam ko niya makita magkaglayan. Wala kay katag-gatag gani, nagsalig lang ganito si Ubaba, kay Ubaba, tanulugatan niya, ikaw, di ka katag-gata, kay Dali. Dilam! Ay, pagbuot sa ko, ha? Kami kay katag. Kami katag, kami kay Dali na mo. Paghilom kitin. Paghilom! Dili ko.
na si Alwin ba ngayon? Malay-layang babae. Ambot na yan ng bata. Ay, hilom na ba? Hilom sa. Istorya tatarong. Ano kayo kung sino ka mukha niya? Hilom na lagi. Hilom na. Hilom na ba? Medyo kayo Hilom na ba? Ako naman itong giignan tong bata nga. Ambot eh. Di ko kasabot ba? Nilay pa kayo na siya gwapo ba? O niya mag-uwal. Ako itong isugot to. Ako tulog na. Si Ronel. Hilom na lagi. Sagdinan to. Ay, bawa pa na dahil ko. Hilom na. Sagdi na to. Basta diri Ano lang ba ko ilaw? sa balay Ano ha. ba gusto mo kumahinap? Saba tayo ang bata o mata. Paano yung matala siya? Ay, maluoy kasi yung bata ba? Hilom na ba? Sige ka. Huwag ka lang ragot be. Wala ka na lang ko. Ay, wala yan na lang ko na siya. Ayaw. Dali lang ka. Ang bata, usaon na lang na. Magbabahala na. Dili lang ka. Wala. Alis ka. Dili lang ka. Wala, dili ko. Dili, lagi ka. Dito na lang ko. Ayun ko ma. Na, Sana po, di mo na po kung permonan. balikin na si Itim ba? Ay, magibuhat sa kuha ba? Una-unahan yung anak. Madili na ko ganahan niya, na ko ilaing Na, gugma. na. Wala man ako napasagdi ang bata. Nak, maluhi ka ba? Balikin na. Okay na ko sa bata. Okay na ko sa bata. Grabe Suportahan kayo, ko na. pagkaman mo. Dili lagi na, ha? Kaya doon niya ka na lao ka rin ba? Ma, sa ilo ako pero di na ako makibalik ka ng bayanan na. Mao na jud na? Basta. Wala. Na, una-una ang tarong na. Muna, tanawa ma, ganahan ka na. Muna, di ko ganahan na Mao niya. na lagi, layas na nak. Sagdi na siya diri. Ayaw mo, dili ka masugot dapat ma. Di ka masugot. Na, Dili na sila. maluhi kasi mong pamilya na. Mahala na sila ma, dili ko. Dili na ko. Manto na ko. Punta ko sa kanyang bagong Wala ligog. ka kasi pag-type ka kaya ay nasabihin. Sa tinuod lang Dolanday, nauwaw na ko. Diri ko nagpuyo sa ilang balay. Kauban ang among anak. Apan wala na siya. Kasi Alwin dito nagpuyuan siyang babae. Gusto man ako mubalhin na og laing panimay pero di pa musugot ang iyang mama. Ipalangga magukayang bata. Inoon magkaipit-ipit ko. Kinasuportahan mo ko siyang inahan. Kuha naman daw siya mabuhat siyang anak kung dili ni Gidaw. Gidawat na na ako Dolanday. Isa nung sakit. Anigid siguro ni. Pero lipay lang ko kay naanang akong baby. Bahala, nag-single mom ko. Basta na ang blessing sa kuha.
Hantod sa sunod hikayon and more power. Inyong suwat magtatampo. Kitin.